27 anyos nga lalaking kanhi OFW og negosyante og baka napalgang patay human na missing sulod sa 4 ka adlaw sa General Santos City. Biktima gimartilyo sa ulo, una gilubong sa yuta. Tulo ka mga sospek nga nakatransaksyon ni ini mi-surrender. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagsugod na og kadugta diyang nakalutan sa otoridad kining patayng lawas sa lalaki sa gilubngan niini sa Barangay Ligaya, General Santos City, Sabado sa gabi. Nadiskubre kini human nakatimaho og baho ang mga residente. Sa pagsuta sa kapulisan, nailhan nga ang biktima mao ang missing niya atong June 24, 2026. Nag-edad kini og 27 anyos, kanhi OFW sa New Zealand ug karon naganegosyo og baka ug residente sa Barangay San Isidro, Jensan. Ang motor ni ini napalgan sa Barangay Alegria, Alabel, Sarangani. Saysay sa kabanay sa biktima, nagbitbit kini og kapin 200,000 pesos nga kwarta aron mopalit og baka sa nakatransaksyon ni ini nga ahente online nga taga Barangay Ligaya, General Santos City hangtod nga wala na makauli. Sa pagpangita sa kabanay, nahinabi ni ini ang nakatransaksyon nga ahente sa biktima apan wala matud pa kini kahibalo kung asa ang biktima. Ato sa hot pursuit operation sa PNP, unang misurrender ang 19 anyos nga lalaking sospek banda alas 8 Domingo sa gabi. Apan banda alas 10 sa gabi, laing 19 anyos na sab nga lalaki ang mitahan ug kinaugmaan adlawng Lunes. Misurrender ang laing 26 anyos nga lalaki. Usa sa tulo ka sospek ang mismong ahente nga unang miingon nga wala kahibalo kung asa ang biktima. Gipresenta silang tanan sa media. Saysay sa mga sospek nga gipatay nila ang biktima, pinaagi sa pagmartilyo sa ulo, una gilubong. Yun nga, kunwari may transaction sila sa sa doon sa victim. So, yung dalawa nakipag-transaction sa kanya. And nung nasa area na sila, nag-aantay doon yung the third suspect na nag-surrender. So, inabangan siya, then bigla na lang siya pinalo sa area. Pinalo ng martilyo. Matud sa kabanay sa biktima, posibleng nasuko ang mga sospek human gikaltasan sa biktima ang utang daan sa usa sa mga sospek sa halin sa baka nga gipalit sa biktima. Ingnan na lang niya akong igsuon na, boss, ako lang ng anuhan kay pangitaan ako nagpagi para makaano moto. Sige lang kung wala kay maano, ako wala lang ng minus imong ano. Pag makahalin tawag baka, minusan lang ako imong ano utang. Moto tong pagka-last na ano, magnalain siya kay na minusan siya og 4,000 ba. Nagdumili na sa paghatag og pahayag ang mga sospek. Matod sa PNP, atud sa pag-recover sa lawas sa biktima, wala ang kwartang dala ni ini. Apan mibarog kuno ang maong mga sospek nga wala sila gikuhang kwarta. Inamin nila yung killing, but yung pag-recover ng certain money is wala daw. Giandam na ang tukmang kaso batok sa mga sospek. Padayon lang yan po ng atong local government, especially the Honorable City Mayor, paghatag og suporta sa PNP. No? Ug pag-collaborate sa mga kasilinganan nato ng mga lugar para paspas ang paghatag og hustisya. Hindi po tumitigil ang ating kapulisan. We work day and night to identify the persons involved and to bring them to the custody of the law. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.